Hi guys, good morning. Karon magtisar ta. Kuro ka ang manok, kuro ka ang manok. Gina, kuro ka ang manok. Kuro ka ang manok ay pagsali pasumangil diha. Kuro ka. Kay kaganihan na manhug ko ha. Kuwang og tulo ka buok. Tulo ang nawala. Ay gi ko pag mapatagna kagi karon na magtisar kita karon. Nada ni si ubod kay naapod manok ibaligya among atuon karon kay para dili na lang sa temporary ibutang namo. Basilan man yapon to nga manok tag-ason nga manok. Dik. Gibahugan ang baboy. Ang manok mulagi kana lagi, may palagig nag-uban lagi. Asa ang manok, tulo ka manok. Mabawi ra to. Makauli ra to tingali. May lang uba kauli kong giihaw may pa magsaba ka sa tinuod ha aron di ko aglagot og samot. Unya na pag Putol gina mong liog tan-awon ta lang. Lagi pakita ay kaya ko nang anak ko nung hindi ko tanong toto. Gibuyan ko man sa duwa. Ay hindi na karamit hindi ako nang kuan yan. Nag-ingon ka ang manok tura ilang kulboboy pero giihaw nimo dito ilang kumiloy ha. Dugay naman to ag ingon ka nga nara ilang kulboboy unya karon. Nag-ingon si Janjan nga giihaw di ay nimo. Dito nimo gidala ila kuan. Kumiloy. Karon tulo ka buk na sad ang nawala. Ag ingon ka ipatagna ka karon basig ikaw akong ipatagna. Kay para maulian ka buanga ka. Nara ni si Ubod, iyang barkada po ni Ubod. Membro ni sila sa kuan. kita dili ta barkada. Barkada gyapon ta. Pagtarong Ubod, napulo ka Oh, buok. lagi kabuk ni. Di gani ko gani kay sakit ako. 150, 100, di pa dag 100 na lang. Ug man pagkapinan ra kanamo kung kuan kay na may mga gagmay sad nga kuan. Pagkapinan pug kanamo. Puro ang giputlan sa Sige. Oh, hinda na ba? Kay Nakuwang ang manok sa tulo ka buok. kawayan. budget pang wa kay ron Pagsaba asa ang manok lagi. Asa ang manok. Wali ko ko lagi kan. Tagna kina ato Carmen. Tagna Carmen ano magkaaro gini mo. Ay, ipatagna ko to daw ipaburot ang itlog. Tanahon ta lang. Ayo, ano gilamila mo na ko itlog. May nang matagam. Kini ulo. Tanahon ta lang. Mas may pa siguro magsaba ka sa tinuod og asa ang tulo ka manok. Ha, mga badji pag ito ha. Mga badji pag ito Ang kalon kay ron mo wala. Bot servant sa kwan. May pag magsaba ka sa tinuod kay Dili ni siya magkwan. og ako na ipatagna na nako dito na mahinaykan ka gininon sa manambalay. Managnaay ipaburot ngin akong itlog. Tanahon ta lang. Wala mag saan naman pag Ay, kwan nila yung karag ko na sa sumo naman kayo. Kawan si Kida. may lang lagi. Ay na May pag magsaba ka sa tinuod og asa ang manok. Tapos ang kabinet Ginoo ko gilungkab ang kabinet. Uy Ginoo ko. Mula gili. Di ko ganahan nga aglakaw ko nga akura kay gilungkab. Tanawa. Oh, sirado ni unya. Oh, naabri. Hurot ang sensiyo. Wa na nabilin. Nga tinag-GS ka tuog, tinag-20 nga bag-o. Ako'y Ginoo ko. Saon na lang niya. Ang manok. Nasido ang manok. Tulo ka manok. Asa ang manok lagi. Magsaba ka sa tinuod. Mahinay kang di ka. Kay ipatag na ko maginiaba. Tanata lang. Ha, bantay ka gid. Tanawon ta lang. Mahilin. Aw, tanawon ta lang. Uy, unya na kaya napakwag dungo. Ha? Unya na mo pag store ka nang kamo duha ba nga asang manok ana ba? Di, kay basig ihaw ninyo ubod. Tiyata ya. Di halos mga di ko pagkaani. Ang pangutanan pa mga kog asa ang imong balay. Nya ag pakalaag ni sa baya ko laag. Lagi. Di magay kog sugot pag ani dani. Sugot ko mama galing kis mama sali. Porang ato na dito kay nana si Ritse. Nakaulit na. Pagmangkon. Nakahibaw day siya. Was queen man yapon tong mga pagmangkon. Adto ko karon. Napulo ka basilan to. Uban na takaron. Ako ba nakta? At pamahaw pa Amay mo man ta. motor, amay mo motor. Tuara dito ilang kumiloy. Dini na tagyo. Dito ilang kumiloy. Oh. Na, uban na to Sirwin. Ha? Kaya ang pagbitbit ay ikaw na lang ako.
Si Sherwin Bilin o ubano na to. Aw kana na lang amo sakyan. Sige, sige. Ako kay dako. Ang pamahaw sa tabod. Ay, ikaw pamasa. Na, agwat ka. What ko? Kilaw ta sa kwan. Kilaw na to ning kwan. Agi kana. Na. Dabi kay lungag man si mama pulang dito. Kaon gyapon ta dito. Sige. Pista bitaw sa. Nay nang ka dito lukton. Oh, kaon gyapon. Ang kalamay na bahin-bahin na ang kalamay. Nya na ako'y giandam para sa tsakang tinay. Na kay naay ko anda ni Bod. Sige na, Mario. Ay, Ginoo ko. Dagan na nga biktima. Naisda kagabi akong gipalit ni iba akong igagaw. Nya gipalitan pud sa nako ingani nga makaon. Na nagwatwat ko dito sa kuan, iyang bana. Nagkaon-kaon ko dani nagpalit ko. Nya day isda dani ato ni pakilaw kay pwede pa man ni makilaw kay labas man ni kaayo. Hapon ni nilang kuha. Hapon na ni nila nakuha nga isda. Kani 250 na pakukuang dani nga 50 kay 200 rin pa panghatag. Oh. Pa? Nya kani ang among kilawon karon. Kani magkilaw ta. Kay oh. Oh, di ba? Lami ni siya mga jay. Na kani ba? Lami man ni. Kana ra. Wala isa. Na Kana. Ayaw ni kay. unoni din niyo. Kunya ni ito nunan. Hugto. Nagkilaw ra lugar ta. O kana ra. O sige kay napaman sa inununan. Kini. O ko ani. Lipina. Kay na may inununan dani pagsad. Di. Oh, di may inununan piniritom din ni luto ni Mario. Dana ibutan kay ginukuan iring day, kawatan. Kawatan ang iring diri. Di balik ni sabit. May kira pa. Ngano man? Ay dili man ni niyo Ito to. na. Sarap kay lutoon di ay. Kanina, Maunon. bagong sa amin Agluto ko ta. Inunan. Sugbaho na ni Bud. Sige. May pasugbaho na to ni Bud. Sige. Sabi. Kani Bud kay dako Bud. Unsa na isda ni sa kuan? Tambak na. Bato. Ang nga sa baon. Ano sugba-sugba. Ha? Ay na. Ay na. Unya na na way sudan ninyo niya pagbalik. Nya unsa man kanina to kuanon? Kala sa sudan kay. Gamay ram ni. Kana dayo. Sige, unsa man ni sugbahon? Aw unon. Kilaw. Kilaw. Aga kilaw din ni. Kilaw na. Kani aga kilaw din ni. Ito na. Kani aga kilaw ni. Dili na. Ayan na kay. Ay na kay. Ako rin. Kinaro kidagan na kay danaw. Pilar ba sa kung Sige. kung hito na. Kay paghuman namo diri kaon, among atuon ang manok kay among paliton. Basilan po to nga manok. Pero ipatag na ginako ang manok nga tulo. Kay mas may nang mahibawan buda. Oh, ikaw. No. Hindi naman na. Kay ug kani ang nag-ihaw, impas. May paborot ang itlog. Ipaburot tinawag itlog. Nadabi gawin. Kaon ta lang. Ha? Tama. Tag na ginagaw manok. Meron klaro dito. May pamagsabakan sa tinuod ba? Ay, Wala lagi ko. Na. Sabi na buong suro ka naman. Bukangan din hindi ni. Kabla ka gamda. Kasi ko biha manok kagaya ko ilang May pinya. bawan na nimo. inampinga bitaw sa manok. Sa kay salig lagi tayo pagbahog ang lakaw ito sa kung bisa dihilig dito ko. May dyan napunso. Pag uli ako. Kaw sa man din nawala ang manok di ay. Dito man yung unang adlaw. Ay nayati gid siya. Ay gikog drama ha. Kay basig ihaw nimo ba? Mahinaykan gid ka sa manambalay. Tan-awon ta lang. Ihaw nga. Mas may pag magsaba ka tinuod kay para di ko mahinayak. Ihaw. Kulo na. Ah, lagi. Yan na ang atong kwan. Yan na ma. Sabangan na ninyo niya. Kaya mo pa masakakan ka uli nga po. Anong sakay mo una ang Kagahapon na mahog ko bod wala diha. Karon na mahog ko wala diha gyapon. tumungos kumada nagbo lagi kay ni kaon. Oh, Nya. onya lugar gi. Dito kay kaning ruwa gyud may gibuyan ko man ni mo pag nakaw. Ay sa ta sumangil sa iro. naman nato yung Kay hikay ko sa kuan. Kanon. Ihaw ba ihaw? Ayahong ra. Oh, ay plato. Nagkuha di ka sa bugas dito? Oo. Kuya, puno di kaayo. Ang bugas ni Mario. Kagahapon, wala ko nag-video kagahapon kay Ginoo ko mura ko gilaruyan kung gawa ko kasabot sa akong paminaw kay katong nag-adto mi sa Ball Tropics gabi nasad ko nakauli dagto kayo.
Kay pamassage ko. Gipamassage ko nila dito sa kuan kay para ma-relax ang akong kuan. Dira. Paliw ko budi. Moto nga. Thank you so much, Mami Sam and Mami Florence. Na-relax ang akong beautiful face and beautiful body. Oh, sexy body. Naibahaw di na tanid nga magkuan lungag. Pag-abot diri kagahapon, gilaruyan ko. Yan napahuway ko. Edit ko sa video kay pagpangas before ko nagpangas nag-video man ko dito. Nya nag-upload dayon. Ay edit na ko dinhi pag-abot. Moto nga nalaruyan ko nya pagka hapon akong gitugbong daw gi-upload day nako. Unsa man ay tabon-tabon na wala. Nagkuha sa tabon-tabon? Kilaw mi karon sa kuan. Unsa? Butan. Kubutan. Butan lagi. Posit. Dira. Lami ni siya kilawon. Kani, ngano man mo giapil? Ayun na, kailangan na, na. Oo, kailangan na sa pagtapon. Ito naman eh. Di pa din niya kahibisan. Ibisa na, pagkakas, pagkakas, isa katambak. Pagkakas. Agi katambak, agkakila din ang katambak ay. Sige, kilaw Bata ka ta. sa bata iluloy mo, wala? Unsa? Bata ka sa bata iluloy? Ngano man day ko no? Nagbata ka, wala? Ngano man lagi ko no? Abon na, basta ba? Bata ko diya sa anak ni Luy. Niya ugma man siguro ang bunyag. Unsa nang isda sa bato? O, katong kan. Agkakilo ba din ibud? Na. Di ahas ko na. Nanay tabon-tabon para sa kinilaw. Agay nagkugo naman ibud. Di na may pwede bud. Naman na, uban? O kani isa bud kay wala. Kani. Oh, kani. Kani nagkugo naman yun, di na pwede. Aslo na na ah. Kan ang lubayan yung yan ako. Lubayan ang kilawon. Kani labas man ibud kay Ah, yung bit-bit mo ma. kang iba ni ah. Iba nga. Iba nga. Unsa ni ako nag-itom pa man Ano yun. nagwa Hispanic yan ubon? Ha? Saw-saw mga nas dagat daw. Hu- Dapan. Kumutan sa ni sa kwan di, suka di. Karon dah. Kumutan na suka. Na kay unya na ni sila bahugan ng mga iro. Iya po na. Hindi mo. Unsa man ako? Tala. Bigya may manok. Palit Japon bahog manok. Palit jud kay. Pero maskin ang inyo dito kay binuyan kinanan pagidig bahog dah. O. Nanlan din mo. Di maglakaw kung bilin mo bahogan. Gani. Dagan kay pisok. Hindi ka nakatanom ko mais. Nagluag ba si Auntie Uli dito? Ibot man kuno to siya. Bulanghoy? Sige man. Ah. May lag na Dali din mo paguli dayon nga. suri isda. Pag nayag saba-saba, dagan din din sa hayo. Puntod. Ikot kay na may motor. Sari pa kaon pa isa. Lukton dito daw. Nanay hinog di ay. Nino dang kay hinog lukton sada kay nga lukton to dito balay. Sige. Suka dani di kay kuana niya suka kumutan. Kilaw ta kay Lungan sa bulangoy daw. pagatas. Ko din mo din nilo to. Iko na di. Dak na dudo. Wa ba lain sudlanan nganong kana may murag sudlanan isa. Agoy kagana ba gini. Sudlanan isa kwan sa iro oh. Bawganan sa iro. Kamuti ay iya mo na. Kagana ba gid ninggi. Sa. Sige sige. Dito lang di ano. Yo. Agwas ako sa sudlanan sa kwan. Sudlanan sa bahuganan sa iro ang butangan kagana ba gid nini. Mario ag kulataha.
Kilaw tanin niyo sa kuan. Sabay tawag na ng isda. Tambak. Katambak o pusit. Bebe. Pusit ubod. Hmm. Isa pa. Ito sa ning kumutan. Anak lang. Final na ha. Salaa ka na. Ito'y salaan na to. Kaya para dili mag apil-apil ng iyang kuan. Ay, sagol na ng automatic na naman. Ay sus, ay pag automatic dia kay ang kanang kuan nagka apil ka ng Kung nila nga, yun sa pagkaon ng tabang-tabang na magkumot. Sila? lain kay kanon bud ag mura mag sapal-sapal. Ano nga, may Kinanglan magid sad ni siya kuan sa laon ang na. kuan Di naman. na Sagol na sa agkaapil ang kuan murag sapal-sapal. Hagoy. Salaan ra gikuha unya tagpila ka tuig ang pakabalik ho. No, pista man dito sa inyo, Win. Ah, wala ko nagto kay. Ipaadto man ako ni siya, ipapamista na ako ni siya unya. Dito. Padala man Tughan la dito sa sa eh. Yaman. Tanduay. Tugan nga. Dia tanggong gabi man, inya man gabi pura. Oh. Unya magtagay ta. Okay. Unsa man bud agtagay ta? Kay laog may sa Tanduay. Laog may sa Tanduay. Dia rapit patay to dihilig. Patay bitaw. Dia. Nga man ko no. Bukayo. Napagit dito na to gitasi. Pay taon. Pista unya way kaon. Dito ko dispiras, karawanan, pulso. Okay. Ban ni diyan na buboy. Sige. Walang hugas sa kamot. Apil ang tabon-tabon nagsagol. Aga kani tulo ka buok. Halang kay ni La mga unta kay alibod. Kay tabangan ta ni ay taglakaw kay para di ta mga ango-ango dani. Tekaon pamahaw. Kinilaw ang among sudan sa pamahaw niya. Naamay kuan. Sakto na na atong sudan. Ang iro, ako ra nang ununan ang iro unya na lang pagbalik. Kay unahon sa ato namo ang kuan. Ang manok. Mamahaw ta ninyo ato sa ni pusaon ang sili. Pusaon ni natog maayo ang sili kan kay ganahan ko sa kuan kinilaw nga halang kaayo. Ato ni pusaon. Yara. Lami ni akay labas pa. Lami kaayo ang atong sudan. Kinilaw ni siya nga pusit daw katambak kuno to ingon si Mario. Nya karon mao na ni ang among tabangan. Sulod na rin atong pamahaw. Ato ning asinan daw bitsinan. Mingming. Ano pagsabaay na mi? Diara. Lami kaayong atong sudan karon. Wala pa man ni naasin ni. Gamay lang. Para di ta mga santuri gani maayo. Sakto na na. Atong tilawan dayon kung lami ba. Agoy Ginoo ko Mario abog-aboga naman ning pangit ni siya kaning kuan na kay agtaya. Mas nindot itong kahoy siguro no nga kuan no. Sudlanan sa kuan. Bitsinan dayon day. Mahibaw ang tagi ni karon ug unsa ni kalami. Lami ni karon ang atong kinilaw kay naay tabon-tabon. Kanang magkilaw mo butangin ninyo og tabon-tabon para sulit kaayo. Pero murag diri ra na sa Mindanao ang tabon-tabon. Ambot lang ka sa Visayas area, sa Luzon area kung naabay tabon-tabon. Kay diri sa amo adaghan jud tabon-tabon. Kanang mga Bisaya, kanang mga taga Mindanao, kay balo na jud na sila kung unsa nang tabon-tabon. Lami jud na siya para sa kinilaw. Tilawan nato. Uy, pagka-perfect. Halang jud siya. Halang jud siya. Jara.
Bod, ali na bod. Nakiktabangan tani abod. Ali na ni Mario. Okay. Wa para ba na magani. Ano niya to tabangan tani kay lami ra ba ni abod kinilaw na siya bod. Ha? Ada kayo na ano. Si R na abod. Di tagsaw Mario kay sinong baga ta. Ang baka mo. Ano yan ang simbala ko. Lain nagsaw kuno bod kay kanunay away. Namay kutsara. Bet na. Abin sa kay away-away ka. Nay prito mo do. Ano? Na. Tak san magtanduay karon bod. Ano? Kamo? Murag na nakainom pa man kagikan gabi ah. Wala, nagtuob ko. Ha? Nagtuob ko ka kan ba? Nga naman nagbati ng tanduay. Kaya ko diriyo. Tuob. Ah, Kaya, us ka na lang. kanap na tayo siguro ang tanduay. Ano? No. Di man kaya ko ginom redos na. Karon? Abin ko na. Dili ko ginom. Kay Nga naman. nagsamot ako pan. Unsa ra may mo ha? Tandoy, inom ko tandoy, pero dili nga daghan jet. Di nagbara. Di para sa una nga. Dili kita. Kay sa una sa esperanza barkada man kay mo dani ni Mario. Numa, mestisa. Kani? Hmm. Karon wa na kayo. Kaya bata-bata pa man. Di mo asawa na diha. Nadya. Taga talakag ma. Lain na diha na ah. Kadua naman na akong asawa karon. Mo ba? Hagdan na ko nadya balay. Talakaw mo ko sa kwa. Di man gina ako asawa nga. Hindi. Pero okay ra bud kung kasagdan nimo sa balay kung naay kaon. Ako na. Ay pagbiya nga walay kaon imo asawa. Pagkaurot, bugas, bilan ng gabay. Dayon. Mm. Nya, asin-asin dayon sa gabon. Mm. Tamban. Mm. Wala, biyaan. Ay, kapay na bitsin. Yung asin. Gani. Yung sentral. Mga unta. Diha, ang kebutan dia. Ha? Bungkus dah. Aja. Baik dah. Kami. Hindi mo kagin yung redor karon. Ha? Hindi ako ginom mga Kau gabon. ini dos. Tanduay ra. Hindi, inom ko. Dili, limit ba? Gani. Ang ganang isa kalong ni, tulo ka tao, pat na. Mm. Sakto na na ako. Limit na na yun. Hindi na rin ko. Ay mo pa ba inom? Bahala naman na mag-inuman mo. Basta ako, pahit na ako ha. Mm. Paglakaw man ko, biyahan ka na mo. Mm. Mag-inuman mo na. Ba, magdugang mo. Kaya pa man ninyo. Kani kay laog man inom bud. Sa bata pa man. Ha? Sa bata pa. Di pagatigwang ugma. Humag na. Kung naparenan ako. Nanay, Pila edad nimo? ang 50 na ko. Ikaw? Ay ha, nabation niya ugma ug tigwang na. Hindi lang niya dyan yun. Kahit kayo. Na, Dyan niya kayo. Sakto. Balog. Yung. sakto ri barog. Di man kayo niwa. Hago. Na may lang ug mamatay diri tubod ug paantuson pa. Di nauwaw. Impas. Luoy kayo. Yung punto inam to. Dahilig dito ya. Pan punso. Agbong ng duyaran. Ay mas itagay dahil. Di city ka lumik nurut. Ah, bauta. Nah. Dahil na istorya bot-bot dahil lagi ba? Lumik bigay. Ay, kung naglagutin na istorya bot, hangin kayo sa hay. Di man tinod man pero. Di lang kaya nila sa. Di city kalong ni kurot nila. Duo ka na. Ito naman. Alas 3 ko na sa kadlaw ng muli. Kinsa? Kami ludo. Wala. Ludo. Nadi. Di lang kay kaya man kay. Hinahinay raman na. Ang kanang city kaya na. Daghan man sa di man kay. Ikaw isa. Lara. Nadi. Tughan po ka dito ni Edwina siguro. Hindi na nga. Itong, Baba. Ako Dapat na ganda. Dudo. Ah, Kitid ko nito. may lang. Hindi si Edwina ito.
Kagusto si Edwina dani niya. Ay, kagan. Ako nga ulo. Okay. Sagdi diya sa Edwina. Naka alas 3 na guli bud. Ah, wagid ni nagin hitabo siguro bud. Ito, mini. Kami ang dudu ba na. Na may lang. Dujo nga. Dujo nga simboryo nga. Nag-disco ito nga. Nagtaan may kusigdo dahil. Hmm. Kilapan mo sila ito sa disco. Ano? Okay. May binauta. Na, manuli. Manuli uban. Janmar, dagan mi dito. Ay pabauta lagi. No, Edwina. Kaon bud. Batal petang mah. Ni pirinit. Ah, pirinit to. Ha? Kata petang mah. Ito ang laki. Ano man? Ini siya kaya diya ko ba? Kay nahubog na. Ikaw, Saya kena disuruh dan ini teh alas 3. inspirasi ya, stres. Dan naman. Ito ang dan. Li. Labing-labing po tigong mo dito ni Edwina. Ako boy. Duhin na. Baka. Lagi. Edwin. Ay, dag. Edwina? Sinta Ba't kaya may idadanan niya? Ya. Ay, sinta. Ngayon, pinakagwapa niya sa dining. Bayot. Hmm. Buang mo balik ka kay Bao Edwina? Gusto mo masang Edwina? Hindi si Chick. Net Chick. Oh, tikon ba? Double check. Di may ni siya, tughan ni siya. Bukan nga. Pagsaba sa tinuod, Buang to. buang bitaw. Na karara ba bayuta kay siksir ba kayo? Boy. Nabi na nabi. Tarong kita. Bahala ka dyan ito nga bayo. Ang sabay? Bahala. Ikaw wala to. Ano naman? Pagwapa na ni Edwina. Ambot lang ka dito. Na may man si Edwina sa ano, sapatos. Kapo na siya kung ano, gigilapuan. Ano, pangayuan, nagsapatos. Date din sila. Sapatos yung kulay lang ang atang bulas. Hindi po. Amo gan. Dito tayo soft drink bud. Ha? Dito tayo soft drink sentro. Sige. Ha? Wa may soft drink tani. Tara. Di ba? Di na kagalit na. Tao rin sama. Ha? Rin silpon. Ano naman? Nagana din tao. Nag-reader. So nga. Dagot deal. Ako nag-flying mo ba? 15 mil ang pan eh. 15 mil ang ano ni. Tagtad naman sa mga silyo ay mo silpon liwe. Bagabot na bangot. Yung birlo pagkitanong, nangita ito bangot, abi niya kulit, abi niya ng kamulis ko. Sige, sibat mo to ni. Silpon ni Dodoy. Kabalo. Gamit. Cellphone balit. Ay mo anak bud katong basket ay kuan bud kanang player sa billiard naguli diha wala. Nagana na sa pista. Tapos naguli siya diha. O, doon sila. Unsay pangandat to? Calambre bricks. Na diya, isinit diya, ikwan. Unsa? Calambre bricks. Brick. Kakuan na niya si kuano JB no. Hmm. Pildi man si JB katong nagtanaw ko sa billiard ba? Oh. Pildi man si JB niya. Hindi. Basta mo anak da. Nahuman na mi og pamahaw mag-adto mi karon dito sa ilahan ni Ubod kay kuhaon na mo ang manok nga ibaligya nila. Tag 150 ang basilan. Ato na tabad? Ha? Sige. Hey guys! Diretso na tayo dito ilahan ni Ubod kay among kuhaon ang manok. I love you so much guys. Bye-bye!